Wala pa mupatuman og 4-day work week ang Cebu ang Bugos City Hall. Apan mga pamaagi aron makadaginot og enerhiya o gasolina gipatuman na. Ni ang report ni Fem Rido Mabo. Tungod sa daghan pang giapas nga mga trabaho human sa daghang kadaot nga mugna sa magnitude 6.9 nga linog niadtong September 30 sa niaging tuig sa dakbayan sa Bugo. Mato ni Bugo City Mayor Mayel Martinez nga nakadesider sila uban sa mga department heads nga di lang mopatuman sa 4-day work week nga paagi sa pag-conserve sa energy taliwa sa mega oil price hike. Apan nagkadiyang measure ang ilang gipatuman aron makadaginot sa kuryente ug ang paglimit sa mga biyahe ilabi na kung padung sa Cebu City. Ipapaw lang ko ng aircon during lunchtime and the lights. And then, of course, katong sa temperature ko, no, not more than the 24 degrees Celsius ko, no, ang aircon and all. We'll really do our best lang siguro. And of course, limit mga trips, no, kanang mga siging travel pa doon sa Cebu. Unnecessary ang uban, dungano na lang, ug naging mga submissions nga buhaton, dungano na lang sila. Samtang regular nga inspection ug monitoring ilang gihimo usab sa Bugo LGU sa mga gasolinahan ug tindahan aron mabantayan kung aduna bay patigayon nga mopahimo sa kahigayunan. Samtang kapin sa 3,000 ka mga tricycle driver sa Bugo City ang gihangyo ni Mayor Mayel nga di lang mopausbaw sa ilang pritihan. Sa gi-review ang amuang pritihan bitaw, and then we realized that during COVID, di pasaka din pritihan, and then since COVID, wala namin nakapakanaog. So ako silang gipasabot nga since from that time on until now, wala man pasaka, there's no reason for us to be increasing fares. Sud na jud kay ma'am kay ina ng bugas mahal na nya mga sudan sa mga bata. Ya kumuusbaw pa ang Maglisod na jud mi. May lagdo ula ka pwede ra na mabalakaw pero glayo jud makaahat jud mi. Sakay niya lisod na kaayo kay ug mumakal. Apan niya ngungo usab sa mga tricycle driver nga usbawan lang ang ilang pritihan og bisan 5 pesos kun gikan sa 15 pesos nga minimum nga pliti ngadto sa 20 pesos. Dugay-dugay na ba ning usos pa mo ginsi. Tuod na. Wala pa linog daan ni ginsi. Yan to karon ginsi lang yapon yan sakan mang sulina. So inyo panawagan Mo na nga. Ug mahimo. Nga may saka may gamay ditian bisag 20 minimum okay ra. Panawagan usab nila nga unta dali nga maabot kanila ang 5,000 pesos nga fuel subsidy alang sa mga tricycle driver gikan sa DSWD. Oba ni Godfrey Relien, Fem Rido Mabo. Balitang Bisdak.